Nabawian sa kinabuhi ang 38 anyos nga si alias Ayan, human kinigitigbas sa iyang kainom nga si alias Joven, 24 anyos, niadtong Disyembre 27, 2025, pasado alas 2 sa kadlawon dito sa may Purok 9 Barangay Kibatang, Don Carlos, Bukidnon. Base sa report nga managlahing nag-inom ang suspect o ang biktima, dihang niulbo ang init niya panaglalis. Samtang ubos sa impluensya sa ilim ng makahubog, gitigba sa suspect ang biktima sa likod nga bahin sa iyang liog gamit ang sundang hinungdan sa iyang kamatayon. Human sa krimen, voluntaryong nitahan ang suspect ngadto sa Barangay Kapitan, kinsa gitugyan dayon kini ngadto sa Don Carlos Municipal Police Station. Nakuha gikan sa crime scene ang sundang nga gigamit sa suspect sa paghimo sa krimen. Kasamtangang gitanggong ang suspect sa custodial facility sa Don Carlos Municipal Police Station. Samtang giandam na ang kasong homicide nga ipasaka bato kaniya ngadto sa korte. Mga katropa, kinahanglan lawas Ligon Permi, Magsanton Vitamin C, ang alkaline nga Vitamin C. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Ruston Villafranca, XFM News.